chapter 13, verse 13. 1 Corinthians chapter 13, verse 13. Manindog ta? Busa, kining tulo magpabilin. Ang pagtuo, paglaom, ug gugma. Apan ang labing dako niini, mao ang gugma. Akong usbon busa kining tulo magpabilin. Ang pagtuo, paglaom, ug gugma, apan ang labing dako niini, mao ang gugma. Let's pray. Father in heaven, thank you kayo Ginoo sa kagawasan nimong gihatag kanamo karong hapuna nga diin kami makasimba, makapasidungog sa imong gamhanan nga pangalan. Lord, ingon kas imong pulong nga dili nimo balik nimo nga kawang kundi mamuhat kini sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi Ginoo. Mahimo kini o Dios nga sumbanan sa among padayon nga pagkinabuhi. Thank you Father God nga ang tanang mga kinabuhi nga ni o Lord, mahimo gayong mamuhat ning mga pulunga. Padayong magpatubo, mag-usab, magdasig, magligon, magpauswag ka namo. Salamat nga walay gahom ang kalibutan ni ang kangit-ngit nga makaagaw sa imong mga pulong ug makapangguba, makapanglaglag ug makapangpatay sa among mga kinabuhi tungod kay ang among kinabuhi imo man o Ginoong Hesus og binayran sa imong kinabuhi. Thank you kaayo Lord og amo ning dawaton tubag sa among pag-ampo. Ikaw lamang mahimaya sa pangalan ni Ginoong Hesukristo, among Hari Dios og mangluluwas. Amen and amen. Manglingkod ta, happy birthday ni Laika Alturas. Happy birthday ni Princess Uday. Happy birthday ni Divine. Happy birthday. O daghan pa na mga nag-birthday rong bulana no. Napay mo birthday ugma? Na? So, salamat kayo sa Ginoo sa kayos tong kinabuhi. So, atong patalinghugan ang mga pulong sa Dios nga atong paningkamutan nga atong mahuptan sa atong pagkinabuhi diya sa Ginoo. So, ayaw wad-a ang imong pagtuo, paglaom ug ang imong gugma sa Dios. Okay? Ayaw wad-a ang imong pagtuo, ang paglaom ug ang gugma sa Dios. Bahalag mawala siya, ayaw ra gyud ni. No? Bahalag magkinaunsa, ayaw lang yung wad-aning tulo kabutang. So ang Ginoo, nahibaw siya kung unsay makapalipay sa to. Siya makapadasig, unsay makapalig-on. Malipay ta kay naay museyes, masubo po ta kay naay mulakaw sa atong kinabuhi. Mubiya sa atong kinabuhi. Nga na. So, okay? Ang Ginoo gusto gyud niya nga naatay kalipay. Gani bisan ang mga kasub-anan nga tong na sinati iyang i-turn into joy. Kanang mga morning i-turn into dancing. Mga kasubo daw ilisa niya na og kalipay. So mauna nga dili pwede nga wad-on nato ang atong pagtuo. Kana may mga tao nga dasig is pagpalangad sa Ginoo kay naay panalangin pero masubo na, magka-problema na, di na mo tuog Ginoo. Una di po nato wad-on ning atong paglaom. Kanang word nga paglaom, it means nga excited kang gapaabot sa unsa imong gilauman, gipaabot nimos kinabuhi. Amen ba tayo diyan? Arjan. Ano? Unya labaw sa tanan dili nato wad-on ning gugma. Ha? Ang gugma, una sa tanan, ang gugma nato sa Dios o ang gugma nato sa atong isig katawo. Nasamtan nato ni? Munang ang sugo nagingon, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all your soul, and with all your strength, and with all your you. Then the second is love your neighbor as yourself. So kung ano yung pinangarap mo para sa sarili mo, para malipay ka, palit ka ani, ing anaon po nimo pag-love ang imong isig katawo. Nasabtan na to? So, but ang pinakadako diha, kana yung gugma, mo nang ningon diha apan. So, sa verse 13 ningon siya, busa kining tulo.
magpabilin kini ang pagtuo, ang paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma. Unsay pinakadako? Unsay pinakadako? Ang gugma. So, dili gyud siya pwedeng mawala. Because pag nawala na ni, mura lang, pareho lang tanig mga tanom. Mura tanig mga sagbot or kanang mga kahayupan. Pag mawala ning love, because ang naghimo natong tawo, kini manggugma. Na? Nga ma-in love ta. Tanawa mga hayop, wag yun na sila na in love. Ikaw rin na in love. Unya, bisan pa diha sa gugma, masakitan ka. Bisan pa diha sa paglaom. Kabalo ka, nabiya siya gi-promise nimo. Nabiya siya mga tamis kaayong mga pinulungan para sa imo ha. Katong mga pulong nga paasa kaayo. Kanang pa-fall kaayong mga pulong. Niingon pa to ni, kisa to? Nga kung ma-fall na kuno ka, fallihan na ka. Kaya na-fallan na po siya nimo. No. Kana, then kanang pagtuo, kining pagtuo mga igsuon nga ang Dios lang gyud ang makahimo sa dili mahimo sa tawo. Now listen to this. Tanan nga imong mabuhat. Tanan nga imong gibuhat sa imong sigkatawo, tanan nimo nga effort, tanan nimo nga gasto. Tanan nimong ginahimo mga pagbilar. Kanang sa sleepless night. Di ka matuog sa kagabihon tungod niya. Or tungod anang butanga or tungod ni bisan kinsa. Kanang mga butanga mahimo nang walay bili kung wala ang gugma. So dili pwedeng bulagon ning tulo. Kining pagtuo, paglaom og ang gugma. Sugdan na to. Amen? Nana ka diha? Because bagay kay ni kay kasagaran karong hapuna mga young people. Nya kining young people, paspas kayo mo pitik ning kasing-kasing. Patangka rag yun na. So sa chapter 13, chapter 13, sugdo na to basa sa verse 1 nga siya. Mahimo nga makasulti ako og pinulungan sa mga tawo og bisan sa mga anghel apan kung wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong og sa piyang-piyang nga nagtagingting. Now you can speak Korean, Chinese, Japanese, tanang pinulungan, English, British accent, American accent, tanan. Pero mingon diha nga pag wala daw kay paghigugma, walay kapuslanan ang mga beauty sa language nimo. Bisan pa daw og makasulti kag pinulungan sa mga angels, mora jud wala na ko nahibaw-ing pinulungan. Wa pa ko kadungog nga ang angels misulti. Nga kanang ila jong pinulungan. Ningon siya samar ako sa masaba nga piyang-piyang. Kasabot mo kung sa nang piyang-piyang mga igsuon. And then cymbals, kini ba? Parihara daw ani kanang tawo nga walay gugma, mura nag ing-ani. Saba kayong paminawon. Di ka ganahan. So, ug wala daw gugma, daw ing-ana. Daw sama lang ug ingon ana. Nga, lami kay kang musulti, grabe kay kang mo gamit og mga nice kayong word, pero kung wa kay gugma, ing-ana saba ra kayo. Nasabtan na to? Unya na pailain, ingon siya sa verse 2, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa mga langit ng mensahe, makabaton sa tanang mga kahibalo, o makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin og bukid, apan kung wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. So kung ingno nato na diha mga igsuon, mura ni siya og deity. Trinity deity sa tawo. Nga di pwedeng magbulag, paglaom, pagtuo og ang gugma. Labaw ni ining tanan ang gugma. Nga siya bisan pag makawali kag tanan nga mga revelation ani nga Bible, tanan nga mga tinagong butang sa Bible, kaya daw nimo nga hubaron. Kaya daw nimong i-explain. Pero kung wa kay gugma, saba ra ka. Okay? Nasabtan na to? Sabtan na. Okay, verse 3. Ayat verse 3. Bisag ipanghatag ko pa ang tanan nga niya kanako ug ipasunog ang akong lawas, apan kung wala ako'y gugma, wala kini kapuslanan. So importante jud kayo ang gugma. Gani mga igsuon sa kanang padong na magpakasal, naman na sila seminar, pangutan na sila nganong magpakasal man ka. Usaray tubag tungod sa gugma.
Kay bisan pag napo na inyong anak, ugwa mo igugma, ayaw mo pakasal. Ano pong niabot ng pulo? Ugwa dyan yung gugma. Nakani nga gugma, mga igsuon, dili ni siya ingong nabati nimo sa kasing-kasing. Kay doon na yung mga paghigugma nga, wala na gani ka naka-feel og love ba nimo ang tao or dili. Pero ipakita nimo sa buhat, sa imong pagpanulti kay gisugo ka sa Dios. Amen? No, ingon diha, ang gugma mapailubon, maluluyon, dili kini masinahon og tig panghambog. O sa pailain, ang gugma dili mapahitason o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan, ang gugma dili masukanon ug madinumtanon. Gana bang masuko ka kay ni-like sa imong sa post sa imong best friend ang imong uyab. Ni-like man ka. Di napindutan na ito na ako. Grabe po. Sa ito pa napindutan, like lang. Anong love naman dito, be? So, gipilian pa ni mo? Masuko, ing ana. Na-imagine ako na we are hundreds of young people. Mga ligo dito, mga ligo tagdagat. Example lang ha. Di na lang kung mag-mention ngalan, pwede na tamang gamit aning ngalan. Ligo dito, wala. Naiusa dito, gapadaplin, katabon-tabon, og balas. Kaya nag-uol na dagayo, kaya ang ihang special someone, tuwa naman sa group. Unya dito sa group, gagunit-gunit lagi ka ni kuan. Siyempre, natural, kauban Miss Church. Pero kaya ang nana mo something, di naman na pwede. Gusto mo ni mong suluhon siya, kamura dito, may pay, kamura na nga to. Ingala mo na, may tabo na. Katawa si Charis, makagets yun si Charis ba? No? Then, ang gugma, dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuuran. Kung ang imuhang special someone, nga gilove nimo, na gibuhat nga sayop, imong tabon-tabunan, sa ato pa, nalipay ka, nga dili matarong ang iyang gibuhat. So, imo, gyud siyang badlungon o tudluan, kay ang gugma, dili malipay sa sayop. Nasabta na to? Mo bitaw nang sultian kas imong ginikanan, sultian kas imong igsuon, nga na bitaw. So ang gugma mo pailob mo tuo mulaom ug mulahutay gayud. Kanang di gyud siya, di ko ka crush niya pero 10 years nguya bragapon kaniya. Di mo give up ba? Na si Lord mga igsuon maurag yun ang makahatag og tinuod nga gugma. Ngano man? Daghan nang nisulay og love nimo. Mangutana pag yung ngano nangawala man sila. Pangutana mo kaugalingon nganong nawala. No? Kay lisod kayo kang i-love. Pero sa tinuod lang si Lord ray magpabili nimo. Si Lord ra ang nagmulove nga mulove sa imuha. Imong mga friend nagbag-o na kay friend sa elementary, pag high school na kay friend, pag college nimo na kay friend, pag panarbaho na kay friend. Pero tanan mawala. Si Lord ra gyud ang magpabilin. Munang kamo kitang tanan himuang gyud nga priority ang Ginoo. Dahil mga tao nga himuon lang priority kwarta. Kwarta. Unya ningon diha sa verse 8, ang pagpadayag sa langit ng mga mensahe lumalabay lamang ang mga hiya sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala og ang kahibalo mahanaw. Apan ang gugma dili gayud matapos. Tan-awa ra gani. Ang gugma dili matapos. Muna nga bahagway sulod ng bulsa basta ang puno ang atong kasing-kasing sa gugma sa Ginoo. Ang verse 9 ingon, ang atong kaalam ug ang atong pagpadayag sa mga langit ng mensahe dili hingpit. Apan kung hingpit moabot na kadtong dili hingpit mawala. So sama lang ning nang abitang anang lipay ka kaayo anak karon pero inig-abot di ay sa mas labaw pa ana maunay mas makalipay pa nimo. Inig-abot na sa hingpit. Nakaibaw ta nga ang hingpit walay lain ang ato lamang buhing Dios. Nahibaw ana to na? Amen. Sa verse 11, sa bata pa ako ang akong sinultihan binata. Na pagbati panghuna-huna binata. Apan karon nga hamtong na ako dili na ako magbinata.
Munang kang ayaw kag kasubo, ayaw kag kaguol kung naay mo tambag, mo suggest, mo advice, mo badlong. Kay o kining bata pa ta ang atong panghuna-huna insakto, pero kung inig mo abot na ta sa panahon, ni ito mao. Maot na ito, mauwaw na ka mahinumdom. Munang ang kanang na ang mga mas labaw o mas taas nato og kasinatian, mga ginikanan na to, mga kaigsuunan na to, maguwang na to. Mao jud na sila musulting. Kawa. Ay nga na kay ngano hibaw sila na. So ang atong nakita karon sama lamang sa hanap nga panangguay diha sa salamin. Apan unya maklaro nagayud nato ang tanan. Ang nahibaluan ko karon tipik lamang apan ang hingpit apan mahingpit ra unya kini sama kahingpit sa kahibalo sa Dios bahin kanako. Then, mas gipaligon siya sa pag-ingon aning verse 13. Busa, kining tulo magpabilin pagtuo. So, kung wa na kay pagtuo, saan naman na? Wa na ka nituo, Ginoo. Sunod, paglaom. Kanang wala na ka malaumon, wala na ka nagpaabot. Kay kaning paglaom mo, paabot man ka ani. O then, sunod ang gugma. Unya, apan ang labing dako ni ini, mao ang gugma. Unsa daw pinakadako? So timan ito ha, paglaom, pagtuo ug ang gugma. Dapat gyud na dili mawala, walay usa ana nga mawala. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Amen. Okay. Adto ta sa Hebrew chapter 11 verse 6. So, wala tong gugma, walay kapuslanan tanan. Aritas pagtuo. Kung wala ning pagtuo, tanawa, verse 11 chapter 11 verse 6 sa Hebrews, ningon diha, walay makapahimuot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay ang moduol sa Dios kinahanglan gayud nga motuo nga adunay Dios o gantihan niya ang tanang nangita niya. Unsay gisulti ni Lord sa last? Gantihan niya ang nangita kaniya. Hello? Ini sulod ni Modres Church, lingi-lingi ka kasi may imong gipangita. Ang tuyo nato nga mo ani ta church si Lord. Ingon ang Biblia, gantihan sa Dios ang kinasingkasing nga nangita niya. So kay dili man nato makita si Lord, basahang verse 1. Chapter 11 verse 1 sa Hebrew. Paminawa, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Tanawa ha? Gilauman nga dili makita. That is why kinahanglan tag pagtuo. Kaya nga itong pagtuo mao'y nagsulti nga tinuod na siya bisag wala nato nakita. Munang ang Ginoo dili man nato makita, mahimuot siya nga bisag wala ta niya nakakita, ato siyang gituuhan. Tanawa, walay makapahimuot sa Dios sa verse 6 kung dili pinaagis pagtuo. Amen. Kay ang magmuduol sa Dios, kinahanglan gayud mo too nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Sa Ezekiel chapter 37, dunay giingon dito nga mga bukog nga uga na kaayong nagkalat. Unya ang gisulti dito nga ang maong mga bukog wala nay paglaom. Sila di ay mao ang mga Israelita nga giulipon ngadto sa Babylonia ug wala na sila paglaom nga makagawas gikan sa Babylonia mahibalik sa ilang nasod. Wala na sila paglaom nga makagawas sa pagkaulipon ngadto sa pagkagawas nun. Wala na sila paglaom nga makagawas sa ilang kasubo sa kasakit ngadto sa kalipay o kasagana. Di ba? So nawadan sila paglaom. That is why in 37, kanang Ezekiel 37, giingnan si Ezekiel ni Lord, sultiin ni mga tawo nga mamati nako. Kaya nga naman, ang mga tawo na paglaom. Ikaw o ako di nakakalaom sa kwarta. Kaya gani, bisag dagan tag kwarta, ug wa na tayo mapalit, malugaw ni mo na imong kwarta? Makaon na ni mo imong kwartang butangan na imong tinaglibo, butangan ni mo mayonnaise, nya paakon. Wala na'y kalauman. Asa man ka mulaom karon? Mulaom ka sa mga expert kayo, kabahin sa mga medisina, wala na. Mulaom ka sa tawo nga tabangan ka, musaad ra man na sila duol ng eleksyon. So ang imo na lang last choice, last nimong option, ang imo na lang yung katapusang paglaom,
mao ang Ginoo. Now karon og di na kamulaom sa Dios sama sa mga Israelite. So wala na diha. Atong sabton pag-ayo ang gugma, gamhanan ni. Makabuhat bisag unsa ang gugma. No? Tungod ani nga gugma, daghan kayong mga nausob ang kalibutan. Na? Unya dunay pagtuo, nga kining atong pagtuo ningoda, we can move mountains when we believe. We can move mountains. Unya kining paglaom mo ni naghatag nato gahom nga bisag luya na ta, kapoy na ta, wala na ganas kinabuhi, mo barog gyapon ta, mo padayon gyapon ta kay ang atong gilauman mao ang Dios. Now, adto ta sa conclusion. Mamaulit na ta. Dali ara pastor. Indo tagingana kanunay imong wali ba? Adto ta sa asa to? Nalimot nako. Sa 2 Kings. Ana ta sa 2 Kings mga igsoon. Chapter 6 verses 1 to 7. Ezekiel 2 Kings chapter 6 verses 1 to 7. Na diha? No. Ezekiel, anong Ezekiel na yan? 2 Kings, chapter 6, verses 1 to 7. Verse 1. Usa ka adlaw ni ana mga pundok sa mga propeta nga ubos sa pagdumala ni Eliseo, miingon kaniya. Nakita nimo nga ang dapit nga among puy-anan, gamay ra kaayo alang kanamo. Busa, paadtuan kami sa Jordan, aron pagkuha kahoy kay maghimo kami balay alang sa nga among kapuy-an didto. Mingon si Eliseo, sige. Unya ang usa kanila moingon kung mahimo kuyugi kami. Og si Eliseo mitubag, oo, kuyugan ko kamo. Busa mikuyog siya kanila sa pag-abot nila sa Jordan, namutol sila kahoy. Verse 5. Apan samtang ang usa kanila nagputol sa kahoy, ang uhas sa iyang wasay nahulog sa tubig og misinggit siya, hala, hinuwaman ko ra ba kadto or hinulaman ko ra ba kadtong wasaya? Unsa may akong buhaton? Si propeta Eliseo mitubag, diin man mahulog. Og sa dihang gipakita niya kang Eliseo ang dapit, nagputol si Eliseo og kahoy og gilabay niya kini sa dapit nga nahulugan sa wasay og milutaw ang uhas sa wasay. Unya miingon si Eliseo, punita ka na, busa gipunit kini sa tao. Palihog kung rek, kuara ko itong dakong wasay dito, katong red bitaw, pula nga wasay. Pero masamtan ni pag-ayaw mga igsoon. Ako ni-explain dire. Now, karon, kanang sa time ni Prophet Eliseo, nakasinati sila kanang murag pareha sa atong nasinati karon. Agamay kayo ang atong dapit, atong tigumanan. And hopefully, nag-ampo ta, naa sa kamot sa Ginoo ng atong budget. Nga mapatrabaho na to, padayon ng atong extension diha sa likod. Kay nagkadool naman po ang atong Thanksgiving, no? O niya, hopefully tagaan po niya, tag-classroom gyud kanang para sa mga bata ba? Exclusive nga para nila nga di sila madungog kay og manglingkod mo dihas gawas niya magsaba og ayo mga bata di kay makadungog no. No? So hopefully ihatag po na sa Ginoo. And we have daghan kayo ta og panginahanglanon. Nya ang ato ang budget maoy maglisod sumunang og naa manggaling ta ang hinay-hinay lang, hinay-hinay. Balag langay basta kay hinay-hinay padayon. So sila pod nakasuway og ingon ana nga huot kayo sila. That is why sa ilang puy-anan, ingon nga mga Bible student, mga, kuan man ni sila, mga prophets, they're students, na sila gitawag og school of prophets. O niya, ang ilang usa sa master nilag magtutudlo, kini sila si Eliseo sa kapanahonan, Samuel, mga propeta man to sila, no? But ani nga time si Eliseo, mo ilang magtutudlo. Daghan silang gitawag, sa ato ning kapanahonan karon Bible student. O niya, huot sila. That is why nihangyo sila sa ilang master, sa ilang teacher, sa ilang professor. Teacher, professor. Sa ilang leader nga, kanang muadto mi dito sa dool tubig Jordan, kay mamutol mig kahoy. Aron maghimo taglaing extensionan nato ning dapita, aron ta medyo maluag-luag ani, arong naa tay social distancing ani.
Kay berting huot yun ta ani. And then, unsay nahitabo, ningon ang Biblia nga, usa ka adlaw niya na, pundok sa mga propeta, ubos sa pag, dumala ni Eliseo, mingon kaniya, nakita nimo, nga ang dapit, nga among gipuy-an, gamay ra kaayo alang namo. Kung imo ning basahon sa Isaiah chapter 54, Isaiah chapter 60, mauni, nga gisugo diya nga, ipainat ang mga tulda, ligunon ang mga ugsok, kay mudaghan og ayo ang mga katawhan. Unya, dunay dili maihap nga mga kamilyo, nga mga, no? Sa unang panahon, mga kamilyo may sakyan. Karon mga sakyanan, motor, nga na, no? And we know, yun gani ko nga simintuon na to na dihang dapita, kairong diha makaparking na lang ng mga motor. No? Kabantay mo, inig ka Miyerkules, na diha tanang motor, gatapok, maglisod kag lihok diha. Ang church is wala na posesyon. Dapat dito nis likod, no? Karon natubangan ka parkingan og maki-extension ta padong sa tubangan. Nausam noong niya matas gate dapit. So lisod, no? Lisod. So ingana ang nahitabo. Nga lakaw kuan mi mulakaw mi kay maghimo mig extension. Sila rin nag-isip. Kaya tayo tabangan nato nag-pray. Nga dunay mga pamaagi ang Ginoo unsaon nga kining niang ato ang kaning church mas mapalambo pag yun ni. Gani niingon ko nga kining atong gitiguman karon itugot sa Ginoo. Pagbuot sa Ginoo dili ato. Ihatag na lang unya nato nis mga bata kung tagaan tas Ginoo mas lapad pang matiguman. No? Mangingon ko ninyong hapon mo join ay mag-join buntag. Okay? So mao na ang ilang kasinatian. So busa ningon siya padtua kami sa Jordan aron pagkuhag kahoy kay maghimo kami balay nga among puy-an didto. Mingon si Eliseo, sige. So, unsay una natong makatunan ani? Sa atong mga leaders, sa atong mga ginikanan, dapat makamaot ang mananghid. Kay kasagaran sa atong generation karon, kanya-kanya na, buot-buot ba? Magbuot-buot. Ha? Labog magka-problema, dili raman ikaw ra. Tinaod dili. Ma-feel imong family, maapektuhan tanan. So, dapat jud sama ani nila nananghid gyud. Nya pag ingong sige usa pa move. Kita kay nananghid ko sugot ning sa dili. Mo sige ra gyud ko, mo go ra gyud ko. Mo sugot ni si mama si papa, mo sugot ni si pastor og dili. Pag di mo sugot si pastor, di ko maguol kay sugot ang Ginoo. Ubanan ko sa Ginoo. Ingana no? Muna yung problema na to. So, ningon siya sige. Wajod, kana wag yun nakiti, kana lang. Dali, dadanari. So, kini mao ang kining atong wasay karaan kayo ni. Tanawa ha? Mao ni ang instrumento gigamit nila sa pagputol og kahoy. Mao ni ang wasay nga gisgutan aning 2 Kings chapter 6, 1-7. Hindi maminaw ha? Nakoy wasay. Butang sa kadiha. So, syempre, gisugtan naman sila, need karon sila og ilahang gamiton nga sa may gamit nila, nga maputol sila. So, naaning gitawag nga wasay. Then, ingon diha sa verse 4, busa mikuyog kanila sa pag-abot, o nikuyog siya kanila, o sa paabot nila sa Jordan, nagsugod sila pamutol. So kay mo may ilang tuyo nga moadto sila dito, di maoy ilang ibuhat. Amen? O sa may atong tuyo nga nung niyan tag simbahan kay simbahon natong Dios. O sa may atong himuon kung moadto tag eskwelahan mo eskwela kay mo may tuyo. Unsa may imong tuyo kung moana ka ng dapita, mao na imong lingaw, mo na imong buhaton. Di kay magkatibulaag tani. So sugod na sila. Sa verse 5, apan samtang ang usa kanila nagputol og kahoy, ang uhas sa iyang wasay nahulog sa tubig ug misinggit siya. Hala, hinuwaman ko ra ba kadtong wasaya, unsa may akong buhaton. So ang nahitabo daw, tanaw diri tanan. Samtang nagputol siya, kay naman sila namutol sa daplin sa suba sa Jordan. Samtang nagputol siya ingon ana,
wala siya kabantay nga naluag na ni ang metal ani, kining iyang blade, kining iyang iron, nahuso og nilupad didto sa tubig. Nalawom og dili maklaro ito nga tubig. So, pag kahusoan dito na sa tubig, ni unlod na sa ilawom, lisod kayo tong pangitaon, lawom. Lawom kayo. Ang nahabilin niya, ang handle na lang ang kahoy. Nasabta na to? So, wala na ni. Imagine raning nahuso na ni. So, wala na ang maong metal, makapadayon pa ba siyag putol og kahoy? Kinsa diri gaputol og lubi, kahoy ray gigamit, gibunal-bunal, puno ang lubi. Naapa ba ka diha? Wala na ang metal. Naon say atong topic, ang pagtuo, paglaom, ug ang gugma. Nasultian ka nako, naa ka diri gabayaw-bayaw kas imong kamot. Pero wala na ning blade, wala na nimo ang pagtuo, wala na kay paglaom, wala na kay gugma. Magpulos ang atong pag-alagad sa Diyos. Magpulos ang atong pagsimba. That is why gusto ni Lord nga masabtan pag-ayo ni karon. Tungod kay sambingay lang ni siya, or I mean, tinuod siya nga pangitabo, kaniadto sa panahon ni Eliseo o sa iyang mga estudyante, nga dunay wasay nga gihulaman, nahuso tong metal ang blade, nga maoy mo putol sa kahoy, hinungdan nga ang kahoy nga gigunitan, ang handle sa maong wasay, dili na mapuslan. Para asa, wala na function, di na magamit. That is why ganina giuna natong giisgutan ang pagtuo, paglaom ug ang gugma. Because ang atong revelation nga nadawat sa Ginoo karon dinhi sa 2 Kings chapter 6, 1-7 is ang blade, ang uhas sa atsa, mao ang pagtuo, paglaom ug ang gugma nimo. Nga kung wala na ni nato karon, para asa pa ning atong simbas-simbas Ginoo? Para asa pa ng imong ampo-ampo, bayaw-bayos, kamot, basa-basag Bible? Para asa pang moari ka sa church para makita nimo ni imohang cross? Nga wala naman na itay gugmas Ginoo, wala naman na itay pagtuos Ginoo, wala naman na itay paglaoms Ginoo. Diin man kaniadto nga sa pagsugod natong alagad sa Dios, hait kaayo ang blade sa wasay. Init kayo ang atong gugmas Ginoo, mudulot ang atong pagtuo sa diyang mudayig ta ang atong pagtuo, hait kaayo ang iyang blade nga muputol sa tanan nga mga maot nga mga butang nga iyasyawa nga gibutang sa tong kinabuhi. Hait pa kayo ang blade nga mao ang paglaom nga naghatag natong kusog, maluya ka, di nakagustong mo alagad, gikapoy na ka, discourage na ka, di na ka mahimuot, pero mo padayon gyapon ka kay naglaom kas Ginoo. Kabalo mo mga igsuong, atong gihimo nga present ang atong body. Present na. Mag-check attendance. Present, ma'am. Naata naglingkod. Pero ang atong gugmas Ginoo wala na, dili na, absent na. Ang atong pagtuos Ginoo absent na. Ang atong paglaoms Ginoo absent na. Ug unsa na lay na atong lawas ug kita na lang. Daw sama na lang tag mga handol. Mura na lang taaning wasay nga gunitanan. Wala na ni. Daw nag-eskwela ka. Sige ra gastog eskwela, sige hatag balon imong ginikanan. Pero wala na kay blade, wala na kay goal, wala na kanituong makahuman pa ka, wala na kay paghigugmas imong kaugmaon, wala na kanilaom nga makagraduate pa ka. And that is why sa uhan ka mapadong. That is why atong sudpanan, magbarkada-barkada, magtagay-tagay, mag-crips, mag-bloods, and KKK. Nya kung magkuyog, isog, pero kiyara usat, talawan. Mo manay purpose anang pilapil og mga ingana. Di ko mo toong gahimo mo ingan ng grupo kay manilhig mo ani atong kalsadas Lourdes. Tripping ba, bira-birahan.
Birahan na to na. Kabantay mo ni Rere, katong atong bahista dire, igsoon ni Janji. Taga Malayo Sur, ni Simba dire. And doon na to, ikalihukan nga ni adto sila dito, kaya na may kaon-kaon dito sa ilahan ni Mikmik. While naglakaw sila dito, nakitas Batanos Lourdes. Grupo-grupo. So bago na to na bay, tripa na to na bay. So ilag yung gikulata. Some of you nga naadre nakailan nila, pero di mo manugan. Nga naman, mas mutabon man ta sa atong mga kauban nga mga saipan kaysa sa kauban nato sa church. You see? Alam na this. Nga na ang naitabo. No? Tindog re. Kaya kita mo ani? Tindog na yun. Na, mo ni siya si Rere, Stephen Ray Monticelio. Nga una niyang simba dire. Tagalaing barangay ni siya, unya niya siya dire nga church. Inikuyog siya dito, kaya na ay mga kuan dito. Natripan. Gitabangan o kulata dire sa Lourdes. Na? May gani, wala tagam. Isimbar gahapon. Hello? Muna mahitabo mga igsoon. Pag wala na ang blade sa wasay, ningon siya, hala, unsaon naman ako to, hinuwaman, rabakto na ako. Nakining atong lawas, mga igsoon daw, handle lang ni sa atsa, nga kung wala na ang Espiritu sa Diyos diri nato, wala na ang gugma sulod nato, wala na ning pagtuog, paglaom, wala na kapuslanan ning lawasa, patay na ni, wala na ni hinungdan. Mayo si Jesus, sagdi ang mga patay, maglubong silang minatay. That is why gusto ni Lord, kay niya na magyug kadire, kay simpa magyug kaha ning atong tuyo, Ginoo magyug kay atong tuyo, ibutang ang blade, ibutang imong gugmas Ginoo, butang imong paglaom sa Ginoo, ibutang imong pagtuo sa Dios. Kabalo ka nganong nawala ng gugma nimo sa Dios. Kay misugot ka nga dunay makatangtang ana. Nawad-an kag kadasig sa Dios. Kaya ang imong kadasig tuan as mga kalibutan ng butang. Wala na ka naglaom sa Ginoo. Kaya ang imong paglaom gibutang nimo sa tawo, nakabalo kang mapakyas ang tawo. Nakaron gigugma ka sa Dios. Gigugma ka sa Dios. Ug ang iyang gugma diha nimo walay pagkausab. Kay bisag hatagan nimo siya 1,000 of reasons. Nga moyon ka, Lord, di ko nimo ang iyang higugmaon kay ingani ko. Gigugma gyapon ka ni Lord. Pero kabalo ka, gigugma ka ni Lord, ang problema, ikaw maoy wala na nahigugma sa Ginoo, kay lahi na ang imong gihigugma. Either mahigugma sa kwarta, mahigugma sa mga butang nga kalibutanon, or pwedeng ang tao na imong gipuli sa Dios. Muning klarohon ni Lord, kay sayang kayo mga tinuig natong paminaw suwali, tinuig natong dong og simbahan, nga atong pag-ani dire, dili mo dulot, wala effect. Wala lang. Ang atong pagsimba sa Ginoo murag dragonfly nga nagbounce, nagbangga sa wall, sa simento nga wall. Bisan pagbante ka to ay kanang dragonfly bitaw kailan mo dragonfly? Ha? Ibutang na tutubi sa Tagalog. Sa Bisaya, Halindanaw. Ha? O sa katuig niya ng bangga-bangga aning pader. Mabungkag niya ang pader. Sultian ka nako. Dunay mga maot nga tanom sa yawa nga gibutang sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And atong hinganlan na siya. Kanang mga garbo karon na sa atong kinabuhi. Kanang mga pangluod, mga discouragement, mga usa pay lain. Hinganlin na tanan. Na kana siya kinahanglan nato ng pamutlon. Pero unsaon nato pagputol nga ang atong wasay nga gigamit, ang atong pag-ampo wala na ipagtuo. Sa nagdayig ta wala na tay pagtuo. Mumba sa tag-Bible wala na ta naglaom kung mahitabo pa ba ni sa ato or dili. Labaw sa tanan, wala na tayo paghigugma sa Ginoo. Sa Revelation chapter 3, doon ay complain si Lord nga, nakita na ko ang imong kadasig.
Ang pagkamalaho tayo ni mo, simba gyapon man ka, na magbuhat gyapon ka ani. Pero na ako'y saway nimo. Mao nga, wala ka na mahigugma kanako sama sa imong paghigugma kanako kaniadto. Gani bugnaw na ka, nindot gani unta to nga init ka na lang kanunay or bugnaw ka na lang kaayo kaysa karon nga bugnaw kag init-init ka. So lisod kaayo basta wala na ni nga wasay. And doon naman gayon nakasuway baka ana nga imo ra jong ipakita ba? Nagprayer, la, nang hilak sila. Abi pa lang, wala na ko'y uhas sa wasay. Hilak pa kagi mo, di mo dyan mo tuloy mo luha. Silian. Oh, Ginoo. Gisilian na day ang mata. Kay dili mo angkon, nga ang uhas sa wasay, nga maong yang pagigugmas Ginoo, wala na, nahuso na, nasalibay na. Tuwa na, natagak na dito sa lawom, lubog og lapukon nga tubig. Wa na. Hello? Nawala na. So dingon siya halaon saon na ko to. Hinuwaman ko ba kato. Notice that kadto nga love nga napil nimo sa Ginoo dito imo. Si Lord mo naghatag ato. Kadto nga paglaom og pagtuo si Lord mo nagbutang ato. Dat karon imong gipasagdan nga mawa. Sa kabalo ka mga igsoon ang paagi lang yun, ana. Kanang, balik ka. Mubalik kag diin ka. Muna ningon di asa man nawala. Baliki dito asa nawala. Katong naa pa sa una, unsa may imong gipangbuhat ato. Grabe kay ka mo basas pulong sa Dios. Grabe kay ka mo ampo. Dasig kayo ta sa tanang mga buluhaton. Dito balik. Balik ito kay naa dito makaplagan nimo ang pagtuwang gugma. Ang paglaom. Do you think makapalit kag paglaom, makapalit kag gugma o pagtuo, magsuroy-suroy kag bisag asang dapitan ning Bohol? Sa tibuok Visayas, Luzon ug Mindanao wala gyud tawon. Maningon ang pag-ingon niya hala na wala hinuwaman ko ra ba kadto. Kabantay ka nga usa nimo ma-feel ang kabililhon pag wala na. Mawori na ka, especially kung dili nimo hinuwaman. Tanawa ng pasaka naman, huwa mag-motor, yung gara-gara dayon, anong inong kamang mo motor, wapoy, lisensya. Wala, pakusok niya, ilisan pag yun ng makina, kay dili ka maong mo respeto sa mga silingan. Sige, pauwang nga ng motor. Di mo maluo yan, ha? Nga mga balay o dapli kalsada, na ay mga tao dihang giinsumyang di katulog, magabi, maadlaw sila makatulog. Unya, diya ka mag-agi-agi, magpauwang-uwang ka ng imong motor. Mayra bagog na ituyo, pasikat ra. Kanang padung dito kay kusog kay kinay paliton. Pero agi-agi ra di ay. Yawat na lang makitaan ko sa akong crush. Nara ba to atong agianan dapit. Hindi pag yun imong motor. Sa diya nga bang. Hala, di ra bag yun ni ako. Muunsa ka to si pastor. Hello? Natanawan ng multicab nga pula. Natagak sa wasinganan. Unya, di ka mabalaka sa sakyanan, mabalaka sa ngon mo unsa ka tos pastor. Hello? Diyan pagka-disgrasya nimo diyan, wag gyud ka nabalakas imong pangos, mo unsa ka tos mama. Sabaan na po ko aning papa. Di ba? Inga na? Muna kasagaran may tabo, mga igsuon. Nga pag nasira na yung bagay nga hiniraman mo, diha pa nimo na-realize nga ngano pag yun, nga ginganin ako niyo. Ngano mo tuwa ako kabantay? Sige nakakapak-hapak sa imong ulo, danghagag. Bisan pag imong bunala na imong ulo, kanang naang handle sa wasay, di na mabalik to kay niunlod siya sa lawom, lubog nga lapokon nga tubig. Imagine na kayo may tinaw ang tubig o nya mabaw lang, mamaurag uhan kay pwede rin itong ambak-ambakon. Imagine na lawom kayo sa ilawom pagyud, mga lapaw sa tawo ang lapok. Apilo ni mo tog salom, wa pagyud ka kamalo ka sa dapit. Kamalo ka, ang mga butang nga gihatag sa Dios kanato, importante kayo ni.
Because pag nawala ning gugma natos Ginoo, di na ta motuos Ginoo wa na tay paglaom niya. I said, tanan natong mga adlaw, tanan nga atong gipanghimo, lahat ng ginagawa natin useless. The word of Ecclesiastes is vanity. Lahat ng nandyan, kahit ikaw sarili mo, you are vanity. Useless. Walang-wala ka pag wala na diha ang ulo sa wasay. Pag wala na diha ang gugma nimo sa Ginoo. Pag wala na diha ang presensya sa Ginoo. That is why, kanang na ang first year ko sa Bible School, dili pa dyo ko Christian. Kay first year ko ato, kay eskwela ko pagka-pastor, pero di ko Christian. Di ko Christian, oy, walay ka-evangelize na ako. Ni-eskwela ako kay theology. Hala, scientist, guro ni, ninduta nga kurso. Logi, good lamang. Theology, theology. Lagi rin, kauban maron sa chemistry, biology, geology. Wala na isa ba? Sige, sulay ko nag-enroll. Pag abot ako dito, enroll na ko yung anak. And then tagaan ko ID. Pagbasa na ko sa ID, theology yun. Theology. Nipalit ko sa tindahan o kanang usa ka plat nga tanduay. Kay dili man ko makatulog atog wala ko'y tanduay. That is why, bisag na ako sa Bible School, mainom ko tanduay, wala sila kay baw. Kaya akong manghon kato si Pastor Marisa, iyang giingnan ang among overseer nga si Pastora Mona, nga Pastora, ayaw gyud og sagdisa lang nang sabtasan ninyo ng akong manghod ha. O akong maguang. Kay basig ngundang nagkalit og inom og sigarilyo basig mamatay unya nagkalit. Kay naman na ilang giingon nga masakit ko na ang taong mukalit og undang siyang bisyo. Nakaron nagpalit na ko atong tindahan kay dool ng tindahan. Niingon ang tindero nga, "Uy, pastor nung ka, inom day ka?" Pastor God, buyag. Ngala ko, buyag mong ginae mo isulti basta di pa ka Christian. Isa kada usay may kurso nimo diha theology, na imong ID theology man. Study about God man na. Magpastor ka, pastor ka. Kaulion ko nga di ko ganahan. Samot na kay sa among school, ang mga tao dito, sige hilak, sige pag-ampo. Sa man sila mga UE man eh. Hindi ko ganahan ang mga hilak, dapat strong ta isog. Dapat walay mo bikil na to kay bikil ka na ako. Lakaw kang gahukas ng pinanitan. Gusto kang palakon, di kang pinirito? Ay nga na ba, marag, siga. But niabot gyud ang time because sige itong naay mga gathering, mga prayer nights, mga ignite, negros mo. Mga encounter. Hala mo dong ko dito, di ko kasabot. Kaya nga na nila, nakadawat ng mga spiritual games. Unsa pa na nitabo, ako na lang ko tapos. Naunsa ni sila, oy. And one time, appeal ko, ni-join ko sa GIL, Jesus is Lord Church. Nagkuan sila, kanang nag-casting vision sila. And doon na nakamaong brown o sapatos nga, leader nga sapatos. Unya nakamaong, unya nag-polo shirt o yellow. Unya iya kong kiampuan, young man, mutabok kag kadagatan sa pagsangyaw sa pulong sa Dios tungod kay malang espiritu naa nimo. Nasa ko paminaw. So taon ni siya oy. Imagine giampuan ko anak niya mo na iyang pulong pero ako abot ano niya. Ngano man? Kung tinuod na akong Ginoo, ngano man ang uban diha na natanaw na uban lami na kay hinila wa kay ko na touch. Wa pa ko kasabot aning uban ngano ni silang ligid-ligid sila diha wa ko sabot. Grabe nang hinilakay nila naunsa man eh. Iyang man mutabok kag mga kadagatan, hindi gyud kumuto. But og naay mga tigom mo join gyud ko and finally na encounter gyud ako ang love ni Lord nga kanang luha nga moingon jud ko Lord tanan nga na ko imuha na gyud ni. Undangan ni nga bisyo, undangan, biyaan, barkada, kanitanan, wala na jud ko ani. And even ka na mga kalibutanong awit, mga sayosaya, mga love song, mga maoy song, bahala na mo diha, mga awit na para sa Ginoo. Dito nahibalik ang ulo sa wasay. Ang gugma sa Ginoo, ang grabing pagtuo, ang grabing paglaom nga naara sa Ginoo. And I said, di na yun ako ni usikan, Lord. Bisag asa ko, maunag yun ni. Naaman galing mga setbacks, naaman galing mga U-turn, naamay mga detour, naay mga babag.
But dili gyud ko gusto, Lord, nga mawala ni nga wasay. And some would say, grabe nang anointed nga naan mo, Pastor. No, kuwang. Halos kada adlaw, Lord, diugig yung ko, tagay ko kung kaalam, tagay ko ani. Because dili ko gusto nga sa panahong ingani man nagtigom ta, mamaulit ang way nakatunan. Ang taong way nakatunan, wag yun ay kabaguhan. Kung wag kay nakatunan para sa Ginoo, naa kay makatunan nga iyas kalibutan. Kung di ka makakaton og awit sa Ginoo, makakaton kag mga awit iyas demonyo. Kung di ka makakaton og sayaw para sa Ginoo, makakaton kag sayaw para ni Satanas. And you know what? Og magsayaw kas Ginoo, ang imong bisti, tarong. Pero magsayaw ka para ni Satanas, labas ang imong pusod. Makita ng mga lugdunonon og ayo. Unya, makita ng imong mga angayng taguan diya kabalo mo, ayaw ninyo nag-ipakita. Gasa na sa inyong mga future partner. Iyahatanan, pasigahatan ng suga. Siya imo, ikaw iya, kamo iya sa Diyos. Amen. Di kay imong ipakita sa Facebook ng imuhang katamnag sibuyas. Ha? Pamparam-pam-pam. Ano ba yung mga kalibutanong awit, mga love songs ninyo? My goodness, Doy, kaluy imong kaugalingon, niwang kayo ka spiritually. Tanawar ko, inig mag-sounds na para sa Ginoo, wala effect. Nga naman, na-fall na kas kalibutan. That is why gifulehan na nimo si Lord. Kaya gifulan na ka ni Lord. Mauna na. And when I realized nga grabe ka precious ang akong soul, dito po nagsugod. Nga mohatag kong og bili sa mga kabataan, batanon og mga hamtong. Munang bisag kinsay ako ikatubang ako gud siyang siran gigugma siya sa Ginoo. Because init kayo ang akong wasay. Matagbuntang mo basa kas Bible, gibaid nimo ang wasay. Inigampo nimo murag ga-exercise kag unsaon nimo paggamit. And come on, og muduol ang yawa, suway, hide kayo kung wasay. Pero gara-gara ta, in Jesus' name. Pero wala na di ay ang metal sa wasay. Wala na ang blade sa wasay. Bisag kung saan ni mo hapak ang yawa o rebuke sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Ang yawa, sa ngalan ni Jesus. Dali ba? Mingot ha? Oh. Nalimot ka nga. Love kayo ko ni mo. Dali ba? You see? And every time mauli ko sa mga balay, si mama maglingkod na magparok-parok na. Oh, dong. Maugyo dong. Tinuot nga dong. Gabarog yapon ko, mulingkod na mo, barog yapon, sige kong share sa pulos, Ginoo. Because, ato nga time pala, hubog pa ko, si Pastor Marisa muulis amua, bisag hubugon kayo mi, ako na siyang liguon ug utan nga munggo. Kanang na ang sige siyang ga-share, siging ga-share, alingasan na kayo ko. Kadi ko ganha, Ginoo, lami kayo ng bino kaysa sa Ginoo, ato nga time. That is why nga siyang dili sa kapuyon og share. Gipangduka na silang papa. Ako ba mga igsuon, nang hagok na, nang hilak na kayo ng uban, nang mata na. Pero siya, sige lagi po siya share. Grabe yung kayo mang, Ginoo mang, lagi day. Sa dihang ako na po'y nabago. Grabe kay tagsara mo ko makaulit sa amoa. That is why pag makauli ko sa amoa, huwad ginang pulong sa Diyos. Mo share gyud ko nga, grabe yung kayo ma. Wala man ko ika-prove sa akong kaugalingon because wala pa ko kasinatig mga miracle, nga actual miracle sa akong kaugalingon adto nga time. Kay layo pa kayo ko sa akong pagpangalagad sa Dios, bata pa kayo ko. That is why ang akong i-share si pastor ko lagi ma, kani lagi dito ma, aning grabe sila mag-pray ma. Kana lagi ndey gid mo yan, grabe. Di sakit ma, giayo lagi ma, grabe gamanan Ginoo. Testimony lang ko puro. Hangtod nga kada uli nako na nabago. Kita, unsa may atong gipakita sa atong mga minahal sa kinabuhi?
ang kahait sa wasay nga mao ang kahibalo nimo pulong sa Dios? Or wala na? Kay usahay ang ato ganing ipakita mga pagpabadlong. Kaya pag uli na ko sa bahay, kaning atong ginikanan, basta tagsar ka mauli, lutuan ka, timanon ka, and ikaw, nga Kristohano na lahi, na ayaw na diya, ma, lingkod ako diya, ma. Ako ana, ma, be, unsa may kuno diya, ma. Ako na ni, ma, ako ni. Mga trabaho imo ng salon. And diya na sila ma-realize nga, tinuod yun yung akong anak na bago. You know what? Anita's Church, labi na kauban ra nato ni atong members pamilya, magpangyamid. Tara, bayaw, kamot. Kaayo ra nimo. Nga na. Now, fix your eyes unto Jesus. Ayaw sa imuhang isig katawo. But ang buot, gipasabot. Ang mensahe ng Lord. Karong kahaponon, ayaw og wada ang imong pagtuo, ang imong paglaom, ug ang imong gugma. Kaya dili na magpulos ang atong pagpangalagad sa Dios. Bisan unsa onig mo rebuke nimong problema, ikaw problema hakapawa in Jesus name. Wala. Di naman kamo dulot. Bisag unsaon na to, God is fighting for us. He is on our side. Anana pa ka, He has overcome us. Then ang yawa ni Akbay nimo, He has overcome. We will not be shaken. Sweet po siya, you will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Giagbayan ka siya, wa? That is why, nga pagkawala sa kining ulo sa wasay sa 2 Kings chapter 6 verses 1 to 7, naguol pag-ayo ang gagunit sa wasay, ningon siya, hala, hinuwaman ko ra ba kadto? Sa diyang naibaw kang nawa na ang imong gugmas, Ginoo. Nawa na ang imong kadasig sa Ginoo. Nawa na ang imong kalipay sa Ginoo. Nawala na ang imong paglaom. Nawala na ang imong pagtuos, Ginoo. Naguol ba ka? Because siya diri naguol siya pagkawala sa maong wasay. Ikaw ug ako, naguol ba ta? Sa diyang nabati na to, nga uga na ta kayo, naguol ba ta, ana? Or naguol ka, pero dili ka na mo imong gikagulan. Sabi ko, human og simba. Ingon ko sa akong wife, kumusta ako ba? Dasiga ko. Naunsa man day ka? That is why, kung di ka mudawat ani nga pulong, kay mayong kag naigo ka, ako'y mudawat ani. Asahay mo hilakos Ginoo na Lord, hain na tong akong gugma nimo sa una. Hain na tong mga time nga, musugot ko, og magbuntag ra kog hilak, makigsulti nimo. Asa na tong time nga maglakaw ra ko magbaktas, way kaon, gutom, way kwarta, pero malipayon. Kilak kay ko sa Ginoo, mga igsoon. Ikaw usab ug ako. Gitang tanan. Dunay dakong pangutana. Because pwede man kang kunyari happy ka. Worship leader. Tama? May mga time nga nag-lead ta. Pero inig human na awit, kahibawtang kita mismo, wala nakasimba sa Diyos. Nga muratag na ugang. Wal makakita ka sa mga tao nga malipayon silang nagsimba. Ikaw pa'y mo dasig di taga-taga na itong malipayon pag dahil Ginoo, pero ikaw mismo naka-feel kang grabe, nakita na kayo. Lami kayong buhian ang tanan nga mo budong ka sa dapit nga ikaw raog ang Ginoo mo'y magstorya. That is why gusto ni Lord nga klaruhon og ayon ni sa atong pagpangalagad. Because we spent almost 3 hours, 2 hours and a half, Sunday afternoon. Pero wala ra di ay kay wala na tanahigugmas Ginoo. Nawala na ang uhas, nawala na ang blade sa atong love sa Ginoo. Sa mga time nga need kayo nimong i-pray, ang imong igsuon, imong ginikanan. Nami kayong ihilak ni Lord. So mo ni ang story mga igsuon. Sa versikulo 6,
Kabalo ka sa diyang mo share ka sa imong problema, di gyud ka wala gyud leader nga mga muna na, sige. Patuyang pa. Namirisin nimo wala gyud ing anak. Sa itong mga ginikanan, makasala tang mga anak. Dumasuko na sila pero naagyapon ang paghigugma ingon nga ginikanan. Si Propeta Eliseo mitubag diin man mahulog. Wala na nga si Eliseo, tanawa na yung kadang ha? Asa mo ron? Adabit! Ako'y salom! Wala. And you know what? Si Eliseo walay mahimo po. Kay dili kayang languyon ni Eliseo. Si pastor, walay mahimo si pastor sa imong problema. Kay di po kaya ni pastor. Pero si Eliseo naay pagtuo, pagigog, magpaglaom, ginog na sayon si Eliseo nga ang iyang pangayoon sa Dios dili mapakyas. And that is why bisag kabalo kang way katabang si pastor ani akong problema. Sulti lang. Because na ay Dios nga makabuhat, kaya niya na. Sumbong siya sa iyang leader. Ingon siya, tinuod Eliseo, nawala na gini akong gugmas Ginoo. Hinuwaman ko ra bakat to. Nawala na ang wasay gisgutan ani but ato ning gikuan sa tong revelation nga mao ang gugmas sa Ginoo. Sa dihang gipakita niya kang Eliseo ang dapit. Say makasala ta tago-taguan pa jud nato. But siya wala niya tago eh. Sugilon gyud niya ang problema. Sa diyang gipakita na ni Eliseo ang dapit, nagputol si Eliseo og kahoy. Gilabay niya kini sa dapit nga nahulugan sa wasay ug milutaw ang uhas sa wasay. Posible kayo nino pero sa Lord wala gyud imposible. You know what? Ni atas panahon karon nga dili na makayas tawo. Pero kung mobasa kag Bible ang tanan nga dili mabuhat sa tawo, mabuhat sa Dios. Magdi kay katigbasag Bible? Ang luya. Way gana. Bisan pa gani mga igsuon og mamaster na nato ang Biblia. Dili jud na matawag og kauno na nimo na tanan karong tuiga kay para next year di na kamukaon. Akong pagkaon next year, akong usahon rong tuiga. Dili pwede. So dapat sangtang napatay kinabuhi basahon ginato ang pulong sa Dios. While nagbasa ka, nagkahait ang imong kahibalo. You know what? Pag dili kayo hait ang atsa, mangusog kaayo. Sakto? Ingon ang Proverbs. Kung habulan, if the head of the ox is dull, nagkinahanglan kag more strength imong gamiton. Pero kung hait kayo, hinahinay lang. Kabantay kang bisag usaon ni magsagit, sa ngalan ni Jesus! Power! Ni sirang demonyo. Hawa dia. Ikaw mo hawa. Mga anak pang demonyo. Problema na ito. Bisag usaon na ito. Rebuke. Sa ngalan ni Jesus. Nangusog na kag-ayo. Samot na siguro kung handle na lang. That is why ang pingig yun og ayo nga ang atong love sa Ginoo. Ang atong pagtuo ang atong paglaom niya dili gyud mawala. Ug mawala ang manggaling. Store tabangi kog ampuan niyo. I tell you, wala man nag-watch ba siguro. Ayo sa Batanon dito Anas Manila. Every time gito nga mubati siya kauga, surrender daw yung cellphone. Store, bilin sa nako ni ako cellphone nimo. Naman. Focus ako Bible rooms manaha kay uga jud kog ayo na dry jud kog ayo. Nay paagi ba? Nay paagi. Kita na uga pag yun ta, sige pag yun tag cellphone, naluyag sa mot, i-post pa cellphone. Facebook. Walay paagi unsaon nga maka-recover. Ning pangutan og asa nawala, ambot lang. Tanawa ubang mga tao. Ha? Yawa na mo ko nawala akong pagtuos Ginoo, nawala akong paglaom sa Ginoo, nawala akong gugmas Ginoo. Asa nawala? Atong nagsimba pa ko diha sa church. Nangadtog laing church. Kay gatuo og didto nila makaplagan. Yung nawala na imong piso diri ato nimo pangitaon natong purok dos. Mura kag katong nangita og
Yang 1,000 nahulog ko. Asa nangita? Tapos ilalim street light. There's ilalim sa street light nangita. Asa gusto? Asa na dong? Nawala ko 1,000 pastor. Asa nahulog? Ato suba. Ano naman ka dali nangita? Naman dali suga. Ito ngit-ngit man. Ha? Kabalo ka, daghan na kayong mga ingon na anak. Nga mudong ani nga church, maato ani nga church, asa na lang nga church, kay nangita lagi. Pero sa pagkatinuod lang, bisag asa ka nga church padong, pag ang imong paglaom, pagtuo, ug ang gugma nimos Ginoo, wala na diha, dili gyud ka makakaplag sa imong gipangita. Sabtan pa na to. And ingon diha nga si Eliseo ni kuhag kahoy. And you know what? Kining kahoy nagrepresent ni sa cross ni Jesus. Ikaw ug ako ang imo ug ang akong kinabuhi ni unlod na sa sala. Ug wa nay paglaom makuha patagbalik. Pero si Jesus mo inipas-an sa kahoy. Ingon diha ang Bible nga mikuha og kahoy si Eliseo, giitsa niya didto sa gitagakan sa maong ulo sa wasay ang metal. So ang remedy, ang paagi lamang aron gikan sa paglubong sa pagpakasala, gikas pagkawala diha sa sala. Mabanhaw ta makabaton ta kinabuhing dayon, mao ang cross ni Jesus Christ. That is why nagpakamatay sa dito sa cross. Usa kalawom, kalapad, kaninlunlod na kagayo sa sala. Gipalutaw ka pinaagis gracias Ginoo. Ang kabalo mo walay kamot ning wasay nga mulangoy. Imagine nang wasay nilutaw nilangoy padong daplin o niya ningon si Eliseo, batanon punita. Igo na lang natong gipunit ang kaluwasan dili kitay nagtrabaho. Amen. Ang ato rang gipanghimo dinanghag tanan, pagpakasala tanan, pagpakadautan tanan, pag-usik-usik. Ug di nato kayang luwason ang atong kaugalingon, pinaagis paglangoy sa atong kaluwasan tuwa sa pinakalawom kaayo, pangitaon dito. But si Lord mo iniadto namatay siya, gilubong, gibanaw, gikuha niya ang imong kinabuhi sa iyang pagkabanhaw, may kinabuhi sa kandayon. Palakpakan nato ang Diyos. Maayo kayo si Lord, mga igsoon. And so let's end. Sa diha nga gipakita kang Eliseo ang dapit, nagputol si Eliseo kahoy. Og gilabay niya kini sa dapit nga nahulugan sa walay sa wasay og milutaw ang uhas sa wasay. Kabalo ko, bisag unsa pa na imong gibati karon, mas gamhanan ang gibuhat ni Lord dito sa cross. Bisag di na nimo feel nga love nimo siya, gilove kas Ginoo, bisag di ka maka-feel. Verse 7, unya mingon sa Eliseo, punita ka na busa, gipunit kini sa tao. Kisay ni punit? Kadtong nakawala. Di ka pwedeng maingon, di na ko, hantag lang naglain, mawala pa yung nag-usog. But siya ra gihapon mo inikuha. Karon ikaw lang yun. Di ko ka pwedeng maingon sa ubang, iampo ko ba aron ko mahimong happy? Iampo ko ba aron ma-in love ko sa Lord? Iampo ko aron matubo akong pagtuo? Iampo ko aron mabuhi akong paglaom? Dili, ikaw. Ikaw ra gihapoy mo punit, anak. Come on! Pick up your Bible. Read nga samag first time pa nimong gibasa. And then tanan nga nabasa, i-pray nimo, Lord, tabangi ko Ginoo mo sinati nako ni. Yes, sa imong pagbasa, proseso, dry ra gyapon, pero padayon na. Kana kung gusto kang mahibalik nimo ang uhas sa wasay. Kana kung gusto kang mabalik ang imong love ni Lord. Kana kung gusto kang mabuhi ug moginhawa pag-usab ang imong paglaom. Kana kung gusto nimong ang imong pagtuo mulumpag og pader sa Jericho. Do it. Parehas imong gihimo kaniadtong nagsugod pa kag ila sa Ginoo. Ingon pa to ni Princess, pag anhin na mo diri, di gyud ganahan. Kay walay mga picture. Walay mga no. Pero gabi mamuhat man si Lord. Amen. Happy birthday, Princess. Na?
Batanon ayaw usiki ang mga panahon nga mo anhita. Isure gyud nato. Naaning akong Bible. Akong classmate mangutana, hait kay ning akong binaid nga mga bersikulong itubag. Sungugon kung problema siyawa. Hait kay ning akong atsa nga Jeremiah 33 verse 3. Muni akong atsa, call unto me and I will answer thee and I will show thee great and mighty things. Na kay mga hait kaayo nga mga wasay nga gidaladala. Di kay daladala tag Bible wa ta kabalo kung say naasulod ana. Tit. Tit. Kay nay usay mga igsuon kay natong Bible magunita ra natong Domingo. Hindi pag yuta kabasa kay ngano, pag ingon atong ablihan atong Biblia sa Mateo. Ah, sa Mateo ano gusto ko nagwalis pastor unya na lang. Amin. Hallelujah. Amin. Ngana na lang no? Praise God. So dapat kay balo tag usaon na to paggamit ang wasay. Kabalo mo usaon. Imagine mga igsuon. Imagine kuno mga igsuon. Kanang mo gamit ta og wasay. Unya, mura kag bata nga di ka kadaog. Kanang inig nga na nimo dugay maabot. Ungkay nga na ka. Napayuban mo tuyok sa wasay. Di maalsa. Tuyok na. Dapat kahibalog yung kagusaon nimo paggamit ng imong kaang mga pulong sa Dios nga imong gigunitan. Amen. Dalaygon makagagahom og simbahon namo nga amahan. Daghan kayong salamat Lord sa mga pulong imong gihatag namo karong hapuna. Ang pag-ampo o Dios. Ang mabuhi pagbalik ang among mga pagsalig pagtuo kanimo. Among giangkon Ginoo. Nga sa pagkatinuod lang sa makausap pa. Ang among pagtuo, ang among paghigugma, nawala Ginoo. Ang among pagsalig, ang among paglaom. Kami, or bisan kinsa, walay mahimo para mabalik to diri namo. Apan ikaw o Ginoong Jesus nagpasaan sa krus. Nagantos og namatay. Tungod sa imong paghigugma kanamo. Salamat kayo sa imong dakong grasya. Salamat sa imong gugma. I pray, Father God, sa mga kasing-kasing ron, Lord, nga naas mga kasubanan, sa kangauga, sa mga nangauga, nawadag paglaom, nga huyang nga mga pagtuo. I pray nga pinaagi sa hurus sa imong balang espiritu. Mabuhi ang among paghigugma, pagtuo o paglaom diya kanimo og dili na ni mawala pa. Nga sa dihang ang among kinabuhi Ginoo nga wala na diha sa imong kabubuton nahuso, natangtang og nasalibay ngadto sa kalibutan, nasalibay ngadto sa suba, sa pagpakasalag ni unlod didto sa pagkadautan. Di na mo kaya to ang pagluwas sa among kaugalingon. Ni si Eliseo na kinsang santos or kinsang giilang bantugan, dili makatabang o dili makaluwas. But ikaw lamang Ginoo mo'y makahimo sa pagpalutaw. Sa dili imposible ang diha kanimo o Dios, ang mga butang nga imposible alang kanamo. We pray, imong ibalik, sama kang David, O Lord, that you will renew your spirit within us and restore the joy of our salvation. Jesus, Jesus, igsoon sa imong gilingkuran, sige na, pag-ampo, ayaw paghuwal, pasagdi ang uban. Kung gusto nilang wala na sila'y handol, kung wala na nila ang kanang ahead sa axe, ikaw ayaw sugot. Come to the Lord and pray. Ugaman ka, dili ka, ayaw hilak, o di ka kahilak. Isulti ras Ginoo, Lord, tabangi ko anin.
thank you, Lord, that even this church, ibalik nimo Ginoo ang axe head ani nga church. Ang kadasig sa paghigugma kanimo sa pagsangyaw sa imong mga pulong sa mga pag-ampo. Ang kadasig para sa imong mga gimbuhaton. Father God, ang tibuok gahom, langit ng gahom, balang espiritu. We pray nga magmapailubong manarbaho sa among mga kasing-kasing nga kahit na kaayo. Nga dili na dutlan sa mga mensahe, nga dili na dutlan og mga pag-ampo, nga dili na dutlan sa among kaugaling, wala na conviction, but we pray. Ikaw, O Diyos mo, mabuhat. Ikaw, mo ay manglihok, Ginoo. Tabangi kami, O Diyos. Tabangi kami, Ginoo. Tabangi ning mga kinabuhi nga niya karon kaming mga hamtong, mga batanon. Tabangi ang tanan, O Diyos. Thank you, Father God.